Mga pampabuenas o lucky charms na nagadool nga Lunar Chinese New Year. Ipaambit sa usa ka Feng Shui Consultant, Year of the Wounded Dragon, magdala baka kinigswerte? Sayra nato sa report ni Mark Rijabelia. Pipila lang kini sa mga gihulagwang lucky charms nga daw magdala og buenas ning gihulagwang Year of the Wooden Dragon. Pangpaswerte kuno kini sa trabaho ug negosyo ingon man sa himsog nga panglawas, ilabi na sa love life ning nagsingabot nga Lunar New Year o Chinese New Year. Sigon ni Jean Yu Chua o sa Feng Shui Consultant nga usa sa mga himalitan nga lucky charm karon ang Dragon Prosperity Basket. This is the prosperity basket. Andito na po yung mga ingredients that you need to do for the whole year of 2024. Lalagyan natin ng bigas. After nang lagyan ng bigas, you have to put yung mga lucky charms inside. And also, you can put the angpao money. Angpao money, you have to put 999 pesos. Para you can use the energy of power, the energy of magnifying and magnifying your luck. Swerte daw karong Year of the Wooden Dragon ang mga Chinese animal zodiac sign nga rat, monkey o rooster. Apan na dunay tambag siya sa mga Year of the Dog, Ox, Sheep o Rabbit nga apikihon kuno ang swerte karong tuiga. You have to be careful now in terms of your decision making for this coming 2024. So I'm not saying that you're so unlucky, So kumbaga you just need to be careful in your temperament and also you try to balance your emotions. Sud na sa 18 ka tuig isip consultant, saksi si Jean Yu Chua nga ang yawi aron mabuksan ang ganghaan sa kalambuan ang tulo ka pi sa kinabuhi, pagpaningkamot, pagpahugot sa pagtuo o pagsalig sa kaugalingon. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rijabelia. Balitang Bisdak.